ginibang kalamidad karon, dili na basta-basta kay namuulan lang gani og isa ka adlaw baha naman. Nahitabo gito sa usa ka area ba nga nay bagyo nya tulo ka adlaw ang ulan, di baha sa ilang lugar nya ang nakaapan pa gyud naglandslide ba na nga anas gyud ang mga balay nya naisagol nga tubig ba utong nangadala ang mga balay. Napoy mga tao ang nakakuan dito kay while nangaano daw mga balay na ay magtiayon ba nga nadala ang ilang balay niya ang bana nakagunit sa kahoy niya ang iyang asawa padulong kay naanod man padulong nisinggit ang iyang asawa nga tabang guniti akong kamot sus kay ang bana na niguro magiya. Oh no! Wala nagbali-bali, nigunit tragid sa kanang kahoy. Kasi tabang guniti akong kamot pa kay maanod ko. Naniguro magid ang bana wala gyud. Sus naanod magid ang katong iyang asawa naanod. Oh no! Katong bana pugong ragid naniguro giya. Sus dito sa unahan paubos na. Naamay dito kanabang balo ba? Napatay na pud iyang asawa. Nya pagkakita niya nga na ay babae nga padulong niya nagsingi-singi tabang nigunit siya yung isa ka kamot niya yan gunitan paglabay yan din gigunitan sus naluwas ang babae naluwas karon pagkahuman sa trahedya ni ko na sila nagtukod og balay ang babae kay didto naman puyo niya ang katong bana nga katong naniguro iyang original nga bana naglakaw-lakaw man iyang una-una na patay na gito iyang asawa kay naanod naman iyang manggi pasagdan na nakitaan man niya uy di mo na akong asawa iyang giadto uy naaralgi ka sus salamat yun kay buhi raman day ka tana muli na ta sa balay ingon na ng asawa da imo mangani kung gipasagdan ni anak ko karon sa atong silingan nga katong nabalo diri na ko sa iya mo ipon kay di ko ni pasagdan ikaw imo man kong ipasagdan. Oh no! Amo na ako tuyo ang kay naglisod man pug kanang pugong kay kung ako putong buhian na akong isa ka kamot maanod man ko iyang asawa naniguro ra lagi ka diri nako ang iyang nahuna-hunaan at tuon niya ang iyang kumpare manday niya iyang hangyuon ayo pre ngayong adlaw pre ya unsa man pre naaman sa imo akong asawa siya lagi pre naanod magud siya akong gunitan kinang ngayo magtabang nya diri naman daw siya mupuyo sa kuha ingon itong bana mao lagi pre niya ako na siyang kuhaon pre kay ako man siyang asawa ingon din ang katong balo dili na pwede pre. Oh no! Siya ano naman pwede ako man yung bana ako siyang kuhaon ingon ang balo di na lagi na pwede pre di na pwede siya nga namang di man pwede yung po ang balo kuan naman ni pre anod naman ni wa na ni tag-iya ako may nakapunit sa anod ako na ang tag-iya karon anod na di ay basta di anod na finders keepers na maura to saon taman ni nga maura mong ganito ang istorya kung nakakatawa mo og ginagmay paki-subscribe lang po niya notification bell pod all i-like para po sa suporta ba salamat kayo bye.